Cebu City and Filinvest have always been partners. And in fact, one of the first investors, or if not the first investors, the first investor to invest in SRP when it was still nothing was Filinvest. Mao kini ang pamahayag ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia kagabi atol sa formal ng pagtugyan sa Filinvest ngadto sa Cebu City Government sa ilahang Gidonar nga bag-o ug moderno nga traffic light nga nahimutang sa South Road property kun SRP. Iyang gihulagway nga hangtod karon katambayayong sa syudad ang Filinvest sa pagpalambo sa 300 ka hektaryang luna sa SRP ug napanglantawan niya sa umaabot pagkatawgon kining Filinvest City susama sa Metro Manila. Positibo si Acting Mayor Garcia ngang maong lugar diha sa SRP mahimo kining usa ka business district. So we would like to see locators there that have businesses related to creative. So things like animation, you have locators like animation, locators of film, for example, or game and development. That is the dream, that is the goal. And then of course, the last growth district that I will mention is the SRP. That's why this is really an integral part in the development of our city. And that's why we want to take care of it. And we want to support it. Gawa sa traffic light nga gidonar sa Filinvest, nihatag usab kini sa syudad ug upat ka motorsiklo nga maoy gamiton unya sa mga sakop sa Cebu City Transportation Office pag-roving diha sa SRP. Butang nga gikalipay ni Acting Mayor Garcia. Sa iyang pahin si Attorney Kent Francisco Hungoy, Assistant Head sa CCTO, nalipay usab sa pagkamang gihatagon sa Filinvest sa pagdonar og traffic light system nga gitawag nila New Smart Traffic Light System nga dunay Artificial Intelligence Unit pinaagi sa radar system niini. Coastal road is prioritized such that the intersecting roads El Pardo and El Corso Avenue will only be given a go signal once there is a car that is queuing. So they will just wait more or less 60 to 120 seconds for them to have their way in the intersection. So that is artificial intelligence because it's very different from the SCOT system that we have, which embedded ang iyang sensor. This one is coming from a radar above. Sumala pa ni Hungoy nga ang maong kantidad dining traffic light system mukabat sa dili mo minus 12 milyones ka pesos. Ang maong traffic light makakuha kinig data sama sa pag-provide sa traffic light count ug uban pa nga makatabang kaayo og dako sa dagan sa trapiko. Matud ni Hungoy nga nag-request usab sila sa Filinvest og CCTV camera aron ibutang sa traffic system diha sa SRP. So hopefully within the year they can add it up because it will be really helpful in how we manage our vehicular and pedestrian traffic in the whole area. Kini ang balita, Rey Pasaporte, Cebu City News.